Gilas Pilipinas gipahimungtan ang Hong Kong 101-50. Sila kapuyan sa balitang sports. Ang kapilihan sa Gilas Pilipinas kagahapon batok sa Palestine nahimong dakong inspirasyon sa Gilas aron mokayod og maayo alang sa kadaugan nila karon batok Hong Kong. Sa pagsugod pa lang sa duwa, nipakita na og maayong teamwork ug hugot nga depensa ang Gilas aron tapuson ang first quarter sa score nga 28-15. Gipalabuan pa kini og 29 points paghuman sa second quarter. Gihuman sa Gilas ang third quarter nga may labaw nga 45 points, 83-38. Naglabaw ang Gilas sa hapit tanang departamento sa duwa. Diin nakakuha sila og 50% kontra 31.3% sa 2-point field goal, 41.2% kontra 17.9% sa 3-point field goal. Sa rebounds, nakakuha usab sila og 62. Ang Hong Kong adunay 38. 16 ka assists ang nahimo sa Pilipinas, samtang ang Hong Kong adunay 10 assists. Gipanguluhan ni Jason Castro William ang Gilas sa iyang 21 points. Gisundan kini ni Andre Blatch nga may 17 puntos. Ang Hong Kong nga nipildi sa Kuwait kagahapon 87-50, nagtabla na karon sa Gilas nga adunay 1-1 win-loss record. Ugma ikasangka sa Pilipinas ang Kuwait. Ang 2015 FIBA Asia Championship mao ang agianan sa usa ka nasod nga makaapil sa 2016 Summer Olympics nga ipahigayon sa Brazil. Leia Kapuyan sa Balitang Sports. Ugon sa inyong reaksyon sa performance sa Gilas, ipaambit ang inyong mga komento o i-mention mi sa Twitter at Sun.Star Online o itag mi sa Facebook Sun.Star Pilipinas gamit ang hashtag #GoGilas.